bayhana ni hawa man nakaluto. Gamay man kay luto dai dire. Pa kanigikan ng bata ay asa nang katong pati man jud kini bulina. Dili manig anang manisa way hinlo. Ganing bata. Oh sus, dalagang buhat oh pati kayong ugasan pati naghanaw pa nakapanghugas. Grabe ni mga bayana oh pati yung daanan wa pa jud grabe ni mga bata nay. Ha, ihaya ha. Sige magpagwapa, sige pagwapa na yung naong, mura magyapon naongan na. Hinlo mas yung naong, pero wala makahinlo ning balay, pati kayong blingita. Hugaw kas ka ng hugaw. Napay ko Andre oh. Walay hugas ng plato, napaning lamisa o hinlo. Napay kadirong may sulod. Napay daanan nga wala pa hipos. Saan? Sige magpagwapa diha, di mo huli pa ning balay. Gahayan na ba yung punurin no? Sige mag-uptek na nyo na maglaglag, sige na maghulit ng cellphone, naghahalos na tagadlaw. Isa man, di ka malabya, sige na pangilay. Oh, napanang bulingon mo na, blingita, di mo ka pala mong laba. Labihin na dito. Sige na mamugod pud ako. Sige na pud ako. Sialan di ayo. Lapo na kasilingan. Sige laba-labaan ni. Pinta niya, mga kwarta, simbukaran ng tamot. Bulingon na ako uroy. Di ka tabaw din pala, sige na tagaw. Sialan di mama. Sige na mang ako. Yahay! Isa yahay. Sige lang ako. Yahay kina siya. Siya hata Ay, sige na mga pagkuhan ay. Luto sige kukugas. Suntukan to karon. Pang Ay, may babe. lang. Yohoy. Kaya na karon mo sumubo na yung manghod, pati di kini mo pagkakunaha jud ba? Huh? Nay mong mata pa kunkuan pa dayon. Munang kunin imong manghod. Ano ka kay nao? Kahatakan. Saman diha, di ka muliok diha kay ako kang kabon diha ron. Sige diha diha ron magsuntok og bulbul. Liok pa na nimo. Pero tagaw nang nauna nimo ba sira kag tagaw. Wala ka na hindi ko na ning balay. Liok din diha. Hugas. Kasi sagpan ang plato nimo ron. Sige kag bagulbul diha ron. Utang ni diha. Bubo. Yampok ko na imong mga plato diha ron, di ka kahugas ha. Sige kag bagulbul. Palagubo pa na nimo ron. Lambos ka na yung tubig nga di ko nandun. Di mo kahugas ang plato, di mo kanunag paghugas. Gulang munta ka, di ka kanunag paghugas. Magreklamo og suguon mo. Tawag na mo tubag-tubag diya ha. Na. Karoon sa paghugas din nga kay say ka manugo na. Oo nga na diya ha. Pangitay na siya ka. O pag man yung panghugas diya, dali. Iwasan niya akong magkuhan. Minung ang dali kaya para makapaniod doon na ka. Sige ka tinapulan. Balaga na gay ka. Namang minta manon ka diha. Kaugas day ka. Punta man yung tuwa ni. Maraw na. Bagulbul diha. Bagot-bot mo ka diha. Sige makajaw-jaw diha. Bukibot ni mo. Kuan, babang mo kuan. Babaw. Bibian ni mo diha. Basta kay kumuton ako na si Murdi Moron. May kayo tibad-tibad oh. Ay na, alam nga. Di ka magkikidriki. Ako nilabas mo naon ni mo kuan. Kadiro. Sikat ka lang ka. Magulbul lang jud kay karon. Nitong ti karon. Di naman ko magbugulbul mo. Ano ko nagbugulbul? Sige man pud ako eh. Sige ra ako. Ako? Sige ra ako, sige ra ako. Ati ko manugo silingan. Dapat silingan. Sige to ka sa imong barkada na ko pa. Puyon do kay mo pa daw. Magbugulbul ka suguon ka. Wala man, gulag-gulag bubo diya. sige. Kani na jud suglod. Para mo dali na bukal. Kuan ron ah. Bagot-bot ya. Kay anahaon kag kusniton ron. Naman. Lag na kayo ko na. Nagluto ko sila dito. Nagkuha po nung ganing ito ko. Pero nga diha sige bagot-bot ron basta kay hapla lang mo.